Sa imong kinabuhi, Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuon siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balahang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mayong buntag sa tanan igsoon. Mahanaw ang tanan, mag-uban-uban na sa ato nga program. Isang kaling sa iyo at abong-tatol mga kaigsunan, medyo nalit na gamay. Alas 5 naman di ay mga kaigsunan. Alas 4 pari ay Inoy Bitigan, naka-open 40 na 50 kapin mga kaigsunan. Unang salamat sa Ginoo sa gihapon nato siyang pasalamatan at adlaw karon nga Lunes, sa 1 sa Abril 2024. Grabe kapaspas ang oras, paspas pa sa tura-tura ito. Salamat sa Ginoo. Mananalang ko lang sa kapamilok ang panahon Abril na sa 1 ini ang tawag yun, andaw nga namas. Alang sa kayo, sayuran sa tanan o kaisuran sa tanan karon nga naminaw sa SINFM 95.3 ang atong oras karon. Is alas 5:14 sa kabuntag. While mo nang apiliha, while mo na nagpagsikay-sikay sa isang sa kama Pinoyala. Pasalamatan ng Ginoo sa iyang pagkamayo na siya kanunay nagubad ka nato. O siya nagproteksyon sa katapusan nato kama kinabuhi ko mga pandemya. May buntag sa tanan kaigsunan Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa laing mga nasyon, ilabi na sa tanan nga mga OFW. Sa tanan nga nagasunod sa laing mga nasyon ng kaigsunan, nga nagasunod usab din ang atong mga programa TV sa kahanginan. Sa ngalan sa labing halagnon nga Dios, sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa ato ang station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Pakasaol, mga kaigsunan. Ano usab ang inyong mga ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga ikala, ubos nga sulo. Basta usap rin kanila yung mga kaigsunan, mag-uban-uban, inihantat na kapit sa kaputagon. Ato nga programa ang imong pulong ngayon ang parahan sa mga tino kahayag sa atong mga alagyan. Kita na sa Salmo 119, versikulo 105, sa isabang ka programa, ang pulong ng kinabuhi ko, sa tayo Reverend Gideon Canilario. Tanong na usap na ito, napadungog mga kaigsunan, manining mga hongasin manahunawan ako siya mabatik tungkol kay doon na tingali siya yung mga importante usap na makalakaw mga importante nga bulaton sa dito naman yung mga bulaton mga kaigsunan sa adlaw nga Domingo alam sa mga panagsimba usap ko niya nagpreparar sa mga kagamitan niya sa FM radio na usap niya sa Sitio Kalikutan, Barangay Sardinia, Malabuyo, Cebu City. Wow. Nagkanagan yun ang SINFM exam. Una nga
usa sa ato nga ang ato nga general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol. Ano na sa mga suggestion na siya nga mayo na diya pastor ato ng patas at antina o diya tuluman din ka antina o reksyonan ato ng lugar ako sa kaposte o diya patas na nato na diya yung ikumpyon ng gastuhan mga reksyonan aron mas makusok o diya mas manindot bagyon performance mas putinaw bagyon matod pa niya mga reksyonan. Salamat sa Ginoo aton yun na ikahinabi ang ato nga general station manager ang ato nga station manager. Although mga kaibigan unang celebration din ay karong Mayo 16 niini nga to yan sa 2024. Doon tayo mga dakot na okasyon kining mao nga namin. Salamat Thanksgiving o celebration sa ika-usa na to ikayon nining mao nga dato dinhi sa Shining 95.9 nanonay naglanog-lanog sa inyo ang mga panimalay labaw sa tanan sa inyo nga mga dumaan. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon Ma'am Rachel Narciso Lasconia from La Libertad. Sa imo ang kinabuhi brother ninyo Jumari Romano Calibo. Good morning sir, nalaygon ang Diyos. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Romano family o mga Calibo family. Asa ko niya inyo hadapit na diya sa nagbaan kay Kuwi ko Paul ni Palio Iksoon. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon sa ato nga program. Iningatag na og dapit sa kabuntagon mga kaigsoon. Uban-uban na sa although diri sa Tanay City. Relax ron ang mga estudyante kay usa makaron ka celebration sa Tanay City. Muna ang kanang mga magtutudlo nga nahisa ko sa division of Tanay City. Walay klase. Ani ba sa mga estudyante mo igsoon kay makarelax. Muna nga humasa itong programa, ako rin i-turn over sa atong DJ Candelario mga kaigsunan ang mga pagtupaya ilabi na sa mga bago nga atong nahibalan kakanunay po nga naminaw di ay ikan diri ilabi na David ya sa Kandahuyong mga kahigalaan ya sa David sa Kandahuyong abot inas Kandahuyong igsoon binakupot na maabot iulahan na binas kambagahan kato kung Kandahuyong igsoon layo na na ano na yung mensahe si Brother Neneo Jomari Romano Calibo. Ano na yung mensahe request ko song sir ikaw ang song ako nang i-play Brother Jomari ang imo nga request ikaw ang kusok mag-apo sa taik sa ono labi kamahanan o mahigog baon ka na Diyos tapos ka pasilunggan pasalamatan tatlang dapit sa kabuntagon way hunong ang among pagpasalamat way hunong ang among pagay paghibayan ka ng kaning labaw sa tanan panayon ka nag-uban ka na mo panayon ka nagproteksyon sa bansa tibok na mong kalimalay uban sa among puro ka mga anak sa mong ugangan pagpaswat agap sa akong asawa karon nga nakaroon sa kabisi sa Bacoor nga nagpaabot na Diyos sa ilang flight going to Saudi Arabia man salamat o Diyos nga miabot na Diyos ang panahon itakdang na panahon na sila bukikan na ibisan pa man o Diyos sa ilang yang mga kaubanan nga mo flight karon sa Huibis going to Saudi Arabia proteksyon niyang bantay ang ilang pagkinamo salamat o Diyos itakdang dapit sa kabuntagon ng ihatag ka na mo labaw sa tanan kaigsunan ini sa balong kung dapit sa Pilipigan ini by Pastora FM Agaptura ustanan karon na minaw sa FM nga nagapalipot ini mga malapit even sa station manager Pastor Gideon Candelario o ba sa tibok niyang panimalay ako sa general station manager na si Reverend Kim Ryan Makasaol o ba sa tibok niyang pamilya o ba sa asawa o sa ilang mga anak even sa tanan nga mga DJ sa Sign FM Lord ikaw na panalangin kanina labaw sa tanan sa imong mga alaga sa tanan nga mga mensahidor sa tanan mga pastor mga pastor sa tanan nga nagasunod sa imong mga pulong mga mensahe o Diyos ay declare blessings sa matapos sa kanilang kamangkinabot
kasiguruhan dito nga kayuhan. Salamat o Diyos sa imong pag-ayo sa ako ang pinangulangan nga na Lord sa akong adlaw ibugan imong ipakita dayon ako dito nga kayuhan instant nga healing o Diyos imong ipakita sa imong mga katanan. Lugog gimaya kana lang gid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan pag-ingon. Amen. Okay. Dapat sige na mga igsoon, osbon ko mga igsoonan ako i-play ang imong request, Brother Jomari Romano Paligo, ang mga request, ikaw ang puso. Ni mong request, Brother Minyo Romano Paligo, ikaw ang kusog. Salamat sa Ginoo sa imong sa napagwas, Pastor Racy Baldonado from Pasay. May buntag sa tanan nga taga Pasay. Adlaw karon nga Lunes. O niya pizza uno na sa Abril. Atong imaginon sa Enero, Pebrero, Marso, Abril. Wow! Pila na lang magkabulan mga igsoon, mahumanaw sa ang tuig sa 2024. O niya, ang 2025, lain na sa mga tuig. Grabe, kapaspas. Ang pangutana mga kaigsuonan sa itong kinabuhi sa pagkapistuhanon, paspas pakahatan ng alagad sa Ginoo. O paspas tangikog ko mga kaigsuonan para sa itong panginahanglan. Inahatlog tagmawat ang pagkaon. Hadlok kag nagmawatan o pisti. Hadlok ta magkaigsuonan og maulahi sa ubo. Ang ato karon nga tun-an mga igsoon. Dining nata sa unang Juan kapitulo 2 versikulo 7 ato kini sa 17. Natuluhan kini og bakong sugo. Ato kini ro basahon mga kaigsoon. Mauna nga kitang papa o mama natay sugo sa atong mga anak. O kita usab mga ginikanan, napo tay mga ginikanan sa mga ginikanan nga mao ang Dios. Mao nga unsa may angay natong buhaton aron ba magkumplito ang atong kinabuhi samtang buhi pa tayo ng kalibutan. Ay musugok matag sa dili, sugo ginis Ginoo. Diba? Dili ta gamag-gamag kaugalingon nato nga desisyon. Buhi pa man ta. Samtang buhi pa ta magkaigsuonan unsa may angay natong buhaton aron sa pag-abot sa kamatayon, si kamatayon kay moabot magyud. Ang pangutana, human sa tong kamatayon, asa makatayon? E kung sa itong pagkataos kalibutan, wak na kabalo o unsay rules o unsay kahilingan o unsay dapat o karapat-dapat nating gawin sa sanglibutan ito at wala tayong kaalam-alam kahit papaano, walang saysay ang ating buhay. Diba? Hindi gani sa atong kinabuhi na dili ta makasabot na moingon ta sa atong kaugalingon usa kahay ako ang papel sa kalibutan sa nakay dakong papel, nakay dakong trabaho. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Pastor Racy Baldonado from Pasay, Negros Oriental. Ano na sa mensahe maigsoon? Good morning, Pastor. Ang Ginoo sa kanunay magauban sa tanan nga sunod niini nga programa. God bless. Wow. Base sa atong mga information, nagdugang ang atong nahibalan nga naglanog-lanog na gyud ang FM radio niining mauna ni
mao nga David. Halos mga panimalay maigsoon magtubag na even diha sa dapit sa kampi, dapit sa kandahuyon na bakit pa sa ato ang information from other people nga kanunay usap na kasunod ini mao nga programa even sa sayong kabuntagon. Wow, mao nga kada adlaw ipukaw ka diha sa minsayes Ginoo aron sa imong pagtrabaho everyday. Doon na kay iya para sa imong inadlaw nga mga pagtrabaho. Dili ta magsalig mga igsoon sa atong pagmatakon misyon ta. Kung sa mga giingon nila sa Mateo 6 versikulo 33. Apan may unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay kining tanang mga butang ikadugang ra kaninyo. Sayo ba ang Biblia? Dili sayo. Tao mo'y sayo. Kay dili lagi magpasulti sa minsayes Ginoo, dili magpapurihir, dili magpatudlok kay insakto sa lagi. Ato ning basahon igsoon samtang nagapadayon ang ato nga pag-awit sa mensahe sa awit makalangit mga igsoon. Ako kining basahon, although sunod ini nga programa ako maningiyatag sa ako ang anak si TJ alang sa mga greetings. Munang iya na gyud nga gibahid kaya ako sa gina. Naapay mga pamilya diha na nasluyo. Ikaw bahig anak kay kining akong sulatan ni Dr. Maguni. Muna sa sulatan o handwritten ba? Handwritten. Murang kinakaag manok igsoon. Muna ka ng mga doktor, ka ng mga resita sa doktor, at makapasa anak ka na arabong mga nurse. Murang istino ba? Mga resita mo igsoon, giwiris-wiris ra. Muna nga, kung ang imong agi nindot tayo, managingon nga di doktor. Ato kini nga basahon, kini gitawag og bakong sobo. So nga ni bakong sobo. Ingon diri mga kaigsoon, mga minahal ko mga igsoon. Dili bag-o ang sobo nga gisulti. Isulat ko kaninyo karaan kining sugo pa. O diha na kini kaninyo sukat pa sa sinugdan. Wow. Pero naguluhan kini og bagong sugo. Ato kining basahon pagpadayon. Ingon diri. Karaan kining sugoan o diha na kini kaninyo sukat pa sa sinugdan. Ato ning ipadayon igsoon. Mao kini ang mensahe nga inyo nang nadungo. Apan bag-o kining sugoa nga gisulat ko kaninyo og makita nga matuod kini diha kang Kristo og diha usab kaninyo kay ang kangit-ngit ning agina og ang matuod nga kahayag midan agna. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Ma'am Artemia Inquilino from Dumaguete City. Sa tanan nga mga Inquilino family sa Dumaguete City, Negros Oriental. Ingon ang baby mga kaigsoon, ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdumot di ay gihapon sa iyang isig katawo, anaa pa niya ang kangit niya. Ayay, mga Kristohanon, o dili Kristohanon, pero kini maigsoon i-address nis mga Kristohanon. Daghan kay mga Kristohanon karon magdumot. Labi na nagkalain-laing title, pananglitan, simbahan nga laing title sa pikas. Ringon nga, labi na og magmibrohanay ng mga igsoon. Manimba na ganis lang simbahan, magbukbok na ning upan igsoon. Aslom na kahit pinagdan. Mura na o para siyo magkaigsunan ka na pang tit-patit.
Ang nindot magod igsoon sa kalibutan, bisan kung sa palaging title, mainiwa karon nga gidala, ipasilungan, atubangan sa Ginoo, ikaw o ako, managsuot ka. Dito mo labag title mo eh. Dili man na mo dalas atong kaluwasan. Isulay ko na mo abot dito sa humanan sa Ginoo, pagdala mo karitula. Mao ba na entertaino, di ba dili? Kapadulog pa lamang ka maigsoon, bisan magpas ang pagkaritula. Inyo lang kasi Ginoo balik dito dalan nimo karitula. Dili na mo'y nagluwas, dili na mi muluwas nimo kanang imong kinabuhi, kanang batas sa kinaiya nimo, kanang imong taras, kanang imong na-comply, kanang imong nahuman, kanang imong natapos. Unay ako ang ipakita, dili nang karitula sinusimbahan, manginabong na laban na. Ingon diri mga kaigsunan, ang nag-ingon nga anaa sa siyas kahayag tan-awa ragot. Muingon gani kang nakas kahayag, maki-address ni Kristohanon. Ingon diri ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdungog di ay gapon sa iyahang isig katao, anaa pa sa kangit-ngit. Laro dili. Jis, og ang nahigugma sa iyang isig katao, anaa sa kahayag, usa walay bisan unsa diha sa kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Adunay mensahe si Ma'am Artemia Inquilino. Good morning Pastor, salamat kayo sa pulong sa Dios sa kanunay nga nagpaamit sa mga katawhan sa Dios. Wow, to God be the glory. Kung maupinay atong tumong, maunay atong purpose, maunay atong tahas, maunay trabaho sa mga alagad sa Ginoo, pagwali sa mahayong balita. Dili pagwali sa daotang balita. Kay Diyos Biblia, may iksong naan diyan ay daotang balita. Wala man mangingsong nagtudlo mani, nagmando mani, nagmay-may mani, aron ikaw, everyday, adong na kay insaktong pundasyon sa imong kinabuhi. Kana kung magpasulti, kana kung magpakurihir, kana kung magpawali. Kay og dili magpawali mga kaigsunan ko sa Ginoo, labi na sa mga FM radio, i-off na. Pero matod pa sa atong information, naglanog-lanog, ibig sa sayong kanlawon. Wow! Grabe sa. Ganun man, wa matay giigong nga pundok, wa matay giigong relihiyon. Basta na aras Biblia, maigsoon mo nang ang uban, maingon nga, unsa may relihiyon diha. Unsa man na silang simbahana, hindi na ako na itukan mga kaigsunan, kay nagwali ta diri, dili man kabait sa simbahan. Wa man ta nagwali maigsoon kanunay nga mauni among title dire, simba mo ani. Maginambong man lamang ko na igsoon. Ingon diri sa Diyos, og ang nahigugma sa iyang isig katao tan-awa ra guna. Og ang nahigugma sa iyang isig katao anaa sa kahayag, busa walay bisan unsa diha sa kaniya nga makaangin sa uban tan-awa ra guna. Kung ikaw o ako, nga ikaw makaangin sa pagtulunan, ikaw o ako, kung ikaw magpugong sa uban, nga ayaw mong simba niya, kay wanay klaro. Sa to pa nakaangin, kas iyang kaluwasan. Klaro dili, ayaw po niyang tao. Ako igsoon, ibin ang akong igsoon, ibin ang akong ginikanan tingali, di kumupugong, oy, imo na kagustuhan, hala simba, basta kay ang imong gisimba, tinuod sa nga simbahan. Isan unsang taytula ang tao, dunay kalipay basta nagsunod sa pulong sa Ginoo, labaw sa kanan, nagkinabuhi niini, watay katungod nga mupugong, oy. Pananglitan, kung maimpirno na, kay imo nang itong gipugngan. Amatod pa, moingon po ta mga igsoon, nandiyan sa to pa kanayang isimbahan, Pastor, dili na maayo kay maimpirno man. Kung unsay kahintang ana mga kaigsoon, kay imo na siyang gipungan, di ba ikaw mo'y mahayan, inon ka, tanawa biya. Kamu mamoy magbuot na ko, kamu ba'y muhatag na ko kaluwasan, di ba ikaw mo'y dakdakan? Ako mga igsoon mo advice lang ikos mga taong kusog ay mo pugong-pugong. Isang mga pastor, mga pastora, nagkusog kayo mo demand sa mga katauhan sa Dios. Nga mo pugong labi na manggod sa mga tao, mga kaigsunan, kining membro-membro, nabago kay membro. Ako igsoon kita mga kaigsunan, puro na kita tinunas Ginoo, kita membro. Walay membro na to. Puro ta mga tinunan ni Kristo, ang pangutana mga kaigsunan.
ato pang gikinabuhi ang pulong sa Dios. Unang mo prangkas ang buhi. Kaya din sa itong pagpangalaga, di pwede ni mo nga imorang masimasihon, imorang imaginon mga kaigsunan. Kung naas Biblia, di naas Biblia. Ito ni padayon, Exxon. Niingon dire, ang nag-ingon nga ana siya sa kahayag, apa nagdumot di ay gihapon sa iyang isig kataw, ana apas kangipit. Klaro maguna kaayong Exxon. Ikaw Kristohanon, ako Kristohanon. Sige kag aleluya, aleluya. Kunya dili ka ang imong kasing-kasing ka alboroto ra gihapon sa ubang tawo. Kay nadumot ka, labi nag makadungog kang istorya dili maayo. Kisay may makasala ni ikaw nga siging dumot. Kalagutom na imong dugan mga igsoon, kasakit, Kristohanon. Biblia biya nagsulti, dili biya ako. Unang sa atong kinabuhi mga igsoon, even mismo sa akong personal nga kinabuhi, di ko magdumot oy. Sa ko boy makuha na ako, magdumot ko sa akong isig kataho. Ang makuha na ako, kaguol. Problema, di ko katulog. Nawara ko ng tao magdumot siya si katao, di ba? Magsiga na lamang ng mata, di katuo. Kimaguna-una man na dautan, ma-action mo, ingon man na nga, hala, basig nagdumot to na ako. Pero ikaw, Kristohanon, mag-action ko nakahibasa kang kasulatan, pasagdain ang mga tao nga magdumot nimo, kay kini man ikaw may makasala nga gidumtan, ang mga tao man mga nagdumot nimo, may makasala atubangan sa Dios. Tingali, aktor pa na sila pagkakaroon. Pero sa litungan ay sa sunod nga mga panahon, makarealize na ko na mga kaeksunan makauna-una nga dili sa maayo ang gibuhat. Amen ba? Ang gusto magud sa Dios, ikaw ug ako bisan usang title nga simbahan managsuon atubangan sa Ginoo. Dili kay mag-itsa-itsa ta mga kaeksunan, usara atong kaaway si Satanas na. O niya, magpa-apel mo tag Satanas kay kana nga kinaiya mga igsoon ka ng pagdumot, kinaiya ba niya sa Ginoo? Dili oy. Kay nagdumot pa ang Dios mga igsoon, di na niya ipadala ang iyang bugtong anak ang mao si Jesus. Nga nag-ingon diha mga igsoon ko sa Ginoo sa Juan 3:16 kay giigong mapag-ayo sa Dios ang tibok kalibutan tungod ni ana iyang ipadala ang iyang bugtong ka anak aron ang tanang tao nga mosalig kung buto o dili malaglag kung dili makabaton sa kinabuhi way katapusan. Ang problema, ang pangutana, the question is kung ang tao buto mosalig ngadto sa Dios. Unsa man ang kahintang sa tao nga mosalig kung buto sa Dios, mutuman sa pulong sa Dios. Diba? Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Ma'am Artemia Inquilino. Amen. Amen. Alleluia. Jesus, Pastor tinuod yun na. Ito na ipadayon. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apa nagdumot ni ay gyapon sa iyang isikataw, anaa pa gyapon sa kangit-ngit. Naklaro maguna. Kristohanon, mga pastor, mga pastora, labi na musimba ang ilang mga kaigsunan, di ko mo ingog membro eh. Musimbag sa laing simbahan, magmugtog na, mangisog na, muingon ang ako abi ng membro, ako ba'y gabutismo, anahala, sige. O niya itawon at mga kaigsunan nga mahadlok itawon sa o ato na lamang sa simbahan nga diin magpailalom na lamang maigsuon. Pero ako maigsuon sa akong kinagkawalingon mismo, dili ko magpailalom ay sama naan nimo ang kaluwasan, sama naa sa akong silingan ang akong kaluwasan, naaman mismo sa atong kawalingon ang atong kaluwasan mga pinangga. Anong mahadlok mata mga igsuon? Hinumdumi ikaw ug ako mga tubang sa hukmanan sa Ginoo. Ang imong asawa mga tubang sa hukmanan sa Ginoo. Ang imong mga anak mga tubang sa hukmanan sa Ginoo. Ikaw ug ako individual ang kaluwasan, dili usa ka grupo, dili usa ka organisasyon.
gihimo lamang ang usa ka organisasyon aron magkahiusa ang mga katawhan sa Ginoo. Naabas Biblia mabasa tagay ko ninyo kapitulo bersikulo nga ang imong binuhatan ug ang binuhatan sa uban magkapareha igsoon. Ang imong binuhatan maunay mo atubang. Kung ang imong binuhatan sa imong isigataw mo na iyang dalon dito sukmanan, mag-iyahay mo dito og atubang. Kunang sa kong kinabuhi maigsoon pagdalang mga tao, gawas nun ang tao nga musulod sa simbahan, gawas nun po ang tao nga mugawas sa simbahan. Ang pangutana mga kaigsunan kung mo simba mo laing simbahan, makasabot mo sa minsay sa Ginoo, labaw sa tanan magkinabuhi mo niini. Sakto man ang unang giingon sa Biblia o sa ubang mga katawhan mga kaigsunan sa tibok kalibutan. Kay bisan asa pa mong tunggoa sa simbahan ug maura gyud inyong kinaibatasan, maura gyud na ug di gyud mo magpausok sa minsay sa Ginoo. Bisag kapila pa mo nagsimba magkaigsoon pila ka tuig magkaigsoon apan kining kinabuhi nga nag-ingon nga anaa sa kahayag kunya nagdumot pagyapon wa klaro eh. May dili pa nga Kristohanon mo nang kalakiha. Kay kini atong mensahe karon gi address manis mga Kristohanon. Ingon ang Diyos, ang nahigugma sa iyang isig katao anaa sa kahayag, tanawa ako na. Nakinsa man ang nahigugma sa iyang isig katao, Biblia ang basihi, Biblia ang sunda, dili imong kaugalingong emosyon. Ang tao nga naglakaw sa kahayag, tinuod nga nahigugma sa iyong isigataw, ang pangutana kung ikaw nahigugma sa imong siningan, mupasakit ka. Kung nahigugma ka sa imong pastor, nahigugma ka ni pastora, nahigugma kang sister si brother, ipakita ang tinuod ning mong gugma. Ayaw diha sa pinulungan, buhata, tumana o tumana ang nas Biblia. Ayaw pagka magkaugalingong desisyon. Ingon diri maigsoon, busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban, natanawa ra ko na magpantay taani. Ngadto sa pagpakasala, 11, apan ang nagdumot sa iyang isig katawo anaa pas kangit-ngit. Grabe oy. Apan ang tao nga nagdumot sa iyang isig katawo naapas kangit-ngit. This in base sa Biblia. Wow. Naglakaw siya sa kangit-ngit o wala masayod kun asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangit-ngit. Natanawa na ko. Kung ikaw nagdumot sa imong isig katao, Kristohanon, naglakaw pagyapon kas kangit-ngit. Kay gibutaan sa kangit-ngit ang imuhang panumduman. Di ba tinuod? O explain ba yun ang tao? Kaya di magkod ka-explain ang tao. O explain lang ang tao kung naiyang kaugalingong explanation, iyahara na. Pero sa Biblia, pagka nakuwar yun ang sayo. Ingon diri sa 12, mga anak, nagsulat ako kaninyo. Kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. 13, gisulatan usab kamong mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya. Nya diha nagdaan sukat pa sa sinugdan sa kasulatan. Sinugdan kasulatan usab kamong mga gisulatan usab ko kamong mga batanong lalaki, kay gibantog man ninyo ang yawa. Kinitanan mga igsoon, batanon, tigulang, mga mensahe na gikan sa Dios, walay exempted, walay title sa relihiyon igsoon. Ingon diri sa 14, mga anak, gisulatan ko kamo, kay nakailaman kamo sa amahan, o gisulatan usab ko kamo mga amahan, kay nakailaman kamo kaniya.
nga diha nang daan sukad pa sa sinugdan. O kamo usab nga mga batan-on gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios ana aman kaninyo o gibuntog ninyo ang yawa. Muna nga diha sa ministry mas kusgan ang mga batan-on. Siyempre kusog pang mulakaw, kusog pa nga kusgan pa ang lawas sa physical. Mao nga ang mga batan-on doon ay mga programa ilaban na sa mga youth camp. Excited yun sila. Muna nga doon na may mga organisasyon nga isang nato na pamahan ilahasam ng balaod ilahan na. Ingon diri Mason, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. O bisag unsa nga anias kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa amahan. Ang tanang buta nga iyas kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang kailibgon nga kaibgan sa mga mata. Natanawa ra guni. Unsa man ay maibog sa tawo, mata. Kay dili ka kita-kita butang sa iyang sigataw, ingon ay palit ko anak be. Orag nindot man na. Kana bitaw kasi na dayon sa tawo, mao gini ma-create dayon sa tawo. Pasagday ang nakapalit og mga butang. Nga wala nimo. Kay kung masinaw gani ka, kung masina kas mga butang sa ubang tao, mao nay dala nimo sa kalautang kamo man mangutang man ka, manglon man ka, puro naman lon-lon. Nganong ako ning gisir igsoon. Mao nay may tinuon ako din ako ni kahatag sa uban. Kay tinuon magutang nagtrabaho sa dakong ahensya sa gobyerno. Dagko matag sweldo kani adto. Ala panguteng wala to wala kay lantaw sa business may igsoon ay naa pa di ay nabilin. Ala sige lon-lon, apuro lon-lon utang. Pagkatangtang natos trabaho kay moabot man gyud ang panahon nga doon tay requirements nga ipaabot sa SIL. Goodbye Philippines. Unsay nagpabilin? Trabaho or utang? Utang. Pero to God be the glory. Wow, gitangtang si Ginoo kay naay Dios. Concentrate ra mga butang sa kalibutan, muna imong kaibgan, mapunong kay kag-utang. Apan kung kontento ka, kung unsay naa ni mo ron igsoon, magkakaon ka lang katulo sa usa ka adlaw, mabuhi ka lamang may igsoon sa imong hinadlang nga pagkogi. Wow! Muna pinakadatong tao sa tibok kalibutan. Kontento ba? Kontentin. Gani ka kontento may isang makakita kas mga butang sa uban agoy. Ayaw i-refer ang imong kaugalingon kay basig ka ng imong ubang tao nga mas labaw silang kapugihan kay nimo. Nataon nimo ang ilang gibuhat o ang imong gibuhat o kampante ka ba o ikalibel ba nimo ang ilang pagsikripisyo o ikaw basig magsigira po tagyakas ato magsigira po ta o pangoy ang abot pamantes uban o kung sa'y nanahimo. Ang tinuod nga kabisi may isa sa tawo, dili naman na manglantaw sa uban nga kalihukan. Pero kanang wala dili mabisi may isa, mabisi ra nagpamantay oy. Ingon dire, kay ang tanang mga butang iyas kalibutan, ang unod doon kahidlaw, ang tanang kaibgan sa mga mata ug ang tanan gipasigar po sa tawo. Kaya mao man na ipasigar ko kanunay sa mga tao. Mao nga man ang bakukog balay, bakukog sakena, bakukog simbahan, nga nindot ng simbahan. Di man iigsoon, ang simbahan dili na mo'y moatubang sa hukmanan. Usa man dalo na nato dito, ayayungan nato nas impierno, ayayungan nato nas hukmanan sa Dios ng simbahan. Naon sa man ang simbahan nga pinakanindot sa tibok kalibutan. Kaway lain nga simbahan may isuon. Yan nato na i-mention.
Hindi na malilong sa tibok kalibutan mga kaigsunan. Simbahan nga grabe kayo. Pero pangutan na mga kaigsuon, nindot ba ang nagsimba? Tinuod bang nagsunod sa pulong sa Ginoo ang kinabuhi sa sulod sa simbahan? Nagkinabuhi ba diya sa Biblia? O ang simbahan mo'y nagkinabuhi? Kung magkiskot gani ta og kaluwasan, Biblia ang basihan, dili patukuranan, dili title sa simbahan, dili kanindot sa simbahan. Ang imong pag-antos, pagsakripisyo nga ang imong kinabuhi na inline sa mensahe Ginoo, maunay insakto. Kay di gud ko anak makikir ko ikson base sa Biblia. Mas malipay pa ta nga ang tanang mga title og simbahan magkahiusa. Wow. Pero mag-idya gani, magmimrohanay na gani ikson, awa na gyud klaro. O ingon ba nang ako be gabutismo niyan, alas sige, guyura na. Kaya ang tinuod nga nangalagad sa Ginoo, bisag kung saon pa na mo guyod, may insulto ra ka na. Mga pastor, mga pastora, magtuon sa pamatasan. Kaya ang tinuod nga mga tao, mga lagad sa Ginoo, kusa nang muanha sa simbahan. Bisag dili pa na nimo sak-an sa ilang panimalay. Kay ang Ginoo ay magapamuhat ni anak sa ilang kinabuhi, mga binangga. Hello. Ingon diri mga igsoon, ang tanan nga gikaibgan sa mga mata, ang tanan mga pasigarbo sa tao, dili kini iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Ang kalibutan o ang tanang nga naa niini gikaibgan sa mga tao, tanawa ra kon. Kung ang tao kani maibog sa tanang mga butang sa kalibutan, hasta ang adlaw para sa Ginoo iapil na. Nakuha ba na to? Wala pa tamalato kada adlaw sa atong trabaho. Ari ta diri sa example kana magsigitag utang o kung sa iutang nato. Manalita sige taga-utang kalamunggay. Daon sa may ato ang timpla sa atong lawas, mura na lang magkalamunggay. Unya ang ato ang output anang may magsige kag utang kalamunggay kada adlaw. Mura man na lamang nagpasaw. Unya ini pangihi nimo anak maigsoon, gadala na lamang ng imong ihi kay sige ka og kalamunggay. Wala ta malato. Nasa adlaw Sabado, Domingo mga kaigsunan, dili na ta kahinumdom sa adlaw para sa Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan sa imong pagkatao hangtod karon. Kung gidato ka, gidato na gyud ka sa Ginoo. Wala matapasan ni sa Dios. Mga dato o pobre mga kaigsunan, mao ra magyapon ginanhawa. Nagginhawa ra magyapon. Kung dili na nimo kayang abdon, ganong imo ba magyon ang abdon? Magkagatas panalangin sa Ginoo. Kaya kung magsigitag agpas mga kaigsunan, may sagot saan na tugkog na nato ang paningkamot ni Igot ta. Madato, ano man, mismo ang Dios na sayo na nato. Pananglitan o madato ta. Mausog na po ang atong kinaayo, wala na po tayo silingan, awa may pwede ka madato. Ingon dire, ang kalibutan o ang tanan nga naa niini gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, tanawa ra ko. Ang tanang mga butang dinis kalibutan, mga hanaw, tanawa ra gud ang asawa ni Lot. Dili pa man ibag-o ni nga minsaya kay makadungog mata. Si Lot o ang iyang asawa sa diha sa pagsunog sa Gomora, sa Sodoma igsoon, si Lot ra gyud intawon ang nabilin. Di man ipamilya biyato sila, ba nag-asawa ang nabilin ang asawa. Nawili man ang asawa ni Lot, nai-instruction ang Dios
kini bang tao sa kalibutan usahay magama ko kaugalingong desisyon. Mag-agad ta sa planos Ginoo, mag-agad ta sa desisyon sa Dios. Di ta magkarakara mo igsoon, di ta magdali aron ta dili mga balik. Munang ihanay nato ang ato nga proseso diha sa pagpangalagan aron ta dili magmahay sa ulay mga anak. Tanaw ra ko ningon diri. Ang kalibutan o ang tanan nga anaa niini gikaigan sa mga tao mga hanaw. Naon sa may giingon diya sa Mateo 24 bersikulo 35. Mga hanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang imong pulong ang pulong sa Dios magapabilin sa ulay katapusan. Ato ni gipadayon igsoon sa pagbasa diri na ni sa 17. Ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini gikaigan sa mga tao mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Wow! Ang magpabilin sa kabubuton sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. It mean to say, kung mamatay man ta dinis kalibutan ang atong physical nga bahin, hangtod sa kahangturan magpabilin tang buhi kay adto matalalinon sa langit ng dapit nga giandam sa Dios kanimo ug kanako. Wow! Ingon ang Mateo 24 bersikulo 35. Kay nagiskot man ang tanang mga butang sa kalibutan mga hanaw, apan timan-i ang pulong sa Dios magpabili ni sa walay katapusan. Ingon diya sa Mateo kapitulo 24 mga kaigsunan ko sa Ginoo bersikulo 35. Na amoy Biblia basaha igsoon. Ingon diri igsoon, unang mas nindot na amoy Biblia aron makabasa mo sa mensahe Ginoo. Ingon diri sa 35, matapos man ang langit o ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Wow! Magpabilin gayud sa kanunay. Mahanaw man ang langit o ang yuta. Asa ko na makita, pastor? Mateo 24 bersikulo 35. Hinumdumi maigsoon walay tulbok ni kudlit nga naa sa kasulatan nga sayloan ang tanan batongan. Ingon ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 18 atong basahon. May nang nagbase ng Biblia mga igsoon kay basing mo ingon nga binutbot man ko nang ilang giwali diha. Ana sige. Ingon diri sa Mateo 4 bersikulo 18. Ingon diri mga kaigsuonan sa Mateo 5. Naamoy Biblia, magsunod mo diha mga igsuon o basa. Mga FM radio naamoy mga Biblia. Ang problema mga kaigsuonan og lahi ng inyong Biblia diha dili ning Biblia nga atong gidala diri. Pero may Biblia gani tinuod yung Biblia parihar gyud na igsuon. Ingon diri Mateo 5 bersikulo 18. Ingon diri igsuon, timan ikini. That is remember. Remember this. Timan ikini. Samtang anaa pa ang langit o ang yuta, bisan sa labing gamay nga kudlit o labing diyotay nga bahin sa balaod, dili gayon mahanaw hangtod matuman ang tanan. Wow! Kudlit, imagino na to. Kudlit. Unang makahuna-una ko kani adto igsoon katong kanang huluhimalan ba katong akong papagon. Kusud to sila nga huluhimalan ana din sa ikaw sar sari man akong ngalan dinis kabukiran pero ato sa syudad o sa eskwelahan o sa mga kailang igsoon dili ko sari wa nay nakailan ako ana gawas diri igsoon tingali diri murag wa na gani kayo makailan ako sari igsoon. Muna nga ingon tong akong papa nga ikaw sar biatong palatawa ko ng imuhang kamunti yan ang gigibasa igsoon. Huwag ko'y kalibutan ng guhit-guhit ya isa kining usa narin mo walabi ana siya tiko-tiko usa na pasahaw na gurit na igsoon.
Inama ko nung buhaya megsoon no niya. Nga na nga. Moingon dayon ang himalan magpagkunlit ka kay putlo ng buhaya si muha nga kamot. Kay mamana ka, masawa, panalitan, maasawa. Moingon nga buhayahon, ala, sige pagkunlit dito. Ipaputol ng buhaya. Kawagi ayaw ba? Nabanas Biblia. Mao ba na yung makaluwas megson ang kunlit-kunlit? Mao ba na yung tag-iyas kinabuhi aron maputol na mawala ng buhaya sa tupanan na yung buhaya sa mong kinabuhi? Naguna-una na mong pagdeklaran. Hello. Nag-una-una maka una-una og dili maayo, di mahimo binagbuhaya kay ngano man. Buhaya na kung naging mo ginauna. Maingon man na magigsoon nga, na amagukoy buhaya mo nang akong asawa, sayong namatay mo nang sayong ko namatay akong pana. Pinaalagay ko'y buhaya. Alipay ka magigsoon, inog kang buhaya. Ayaw. Ayaw sugot igsoon. Muna nga dinis kasulatan, diyahan ka. Ikaw o ako, wala minagwali o wala minagbasa ani. Labaw sa tanan, wala minagwali sa social media o sa mga kasimbahanan. Nawasap na mo ni kinaboy. Ni maulaw biyata. Kusok kay tang buwali maigsoon, kusok kay tang mubasa, kusok kay tang mo diskurso niya nagdumot na sa atong isig ka tao. Bahala na ng mga tao magdumot na to kaysa kita mo'y magdumot nila. Si Kristo Megson wa ba nagdumot? Tanawa ra ko nang ingon ang kulong sa Ginoo sa atong gibasa. Katong tao nga nagdumot sa iyang isig ka tao naa pagyapon sa kangit niya. Ya mo claim kang Kristohanon. Nga nagdumot ka sa imong isig ka tao. Si Jesus Megson nagdumot ba? Wala oy. Gamhanan ko siya. Nagdupa siya sa cross. Ningon pamangani siya mga kaisunan ko sa Ginoo. Amahan ko pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. O niya ikaw ako. Dili makapasaylo sa imong isig ka tao magsigir kag dumot hangtod karon ayo. Tinuod dili. Tinuod. Di-address magunis mga Kristohanon kining atong mensahe. Unang ikaw Kristohanon, makita gid sa imong binuhatan ang imong pagka-Kristohanon dili lamang sa imong kaugalingong pinulungan. Og niingon diha mga kaigsuonan nga dapat dili ka mahigugma sa mga butang nga naa sa kalibutan. Kay unsa man ay ang mga butang naa sa kalibutan, pastor? Mga butang nga mawagtang lamang. Dili sayo ang pagkugi. Dili sayo ang pagpaningkamot para sinadlaw. Siyempre di kabiat ang mga kalam. Pero dili po na maayo nga hantod para adlaw Ginoo imo sa kaparon ay wanay ayo. Oy. O niya sa panahon sa imong problema, o sa may imong buhaton, nakahatay ikaatuban ngadto sa Dios. Nga mo ingon ta mo igsoon, mapasayloon bitaw ang Dios. Kaab na sab ka. Lord, pasaylo ako ko. Mao maguni akong nabuhat. Ang Dios mapasayloon man, pasayloon. O niya kay nindot na pag imuhang kinabuhi, balik na sab. O patiming igsoon nga makabsan ka gininhawa, di na kakabalik pangayo pasaylos Ginoo. Ginoo dili. Ngano man di naman kakapasaylo man kay sunan kapangayo, makapasaylo ka kag maabot ng panahon nga gitawag og aksidente. Kadaghan kay mga tao sa kalibutan mga kaigsoon bata pa na aksidente, wa na wagtang nahanaw sa kalibutan. Sure ka na makapangandam kas panahon sa imong kamatayon niya? Tegaan ko ninyo bersikulo kapitulo na mao na inyong idipinsa sa inyong kinabuhi karon. Maumanggani diha sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10. Nga gipahimangnuan o gisaysay diha nga dili mismo ang tao mahigugma sa mga butang sa kalibutan. Kay kun ang atong higugmaon ang mga butang sa kalibutan,
mutaral yun as kalaglagan, malimot biya kas Ginoo. Di na biya kalayhan mo simbag Sabado Domingo. Di na biya kalayhan nga muhatag og panahon para sa Ginoo igsoon. Nganuman, mabisi man ka. Ang problema mo igsoon, ang busy. Sigiran ka busy, wa pagin ma-presidente. Ayaw sugod magsigiran ka busy. Dapat mo upgrade ka. Dili ka lamang mabisi, kung dili mo ma-presidente ka. Wow. Ayaw sugod sigiran ka pailalom sa presidente kasi sigiran ka busy. Asa man na yung busy, pastor? Vice President. Asa mga kaigsoon. Ayaw sugod. Dapat mag-upgrade ang imong pagka-busy. Dapat ikaw mismo mahimong president. Wow. Tanaw ragon ang unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 10. Ang atong oras karon, alas 6 naman mga igsoon. Ato ning basahon. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 10. Tanaw ragon diri. Gipahimangnuan nya dili paghigugma sa mga butag sa lapi. Kaya kung ang tao mahigugmag sa mga butag sa lapi, mausom na tornilyo ana oy. Mataranta na makakitag mga kwarta nga sinago, mataranta na. Di na nauna katulog igsoon kay mahalo mo na ay pasinaw niya manulis ro na aroy yung sa diya mo sa kadire. Magsigi nagtatag sa kwarta. At ang awar ko direksyon. Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 10. Kaya ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinugdan sa tanang kadautan. At ang awar ko na. Ang pagkahigugmaon sa salapi mao'y tinugdan sa tanang pagkadautan. Tanang pagkadautan. Ay mausog yun ang tao kung ang tao mahigugma ng salapi. Niingon diri on. Kaya ang pagkahigugmaon o sa salapi mao'y tinugdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag na hinoon sa pagtuo o nahiagom sa daghang mga kagulanan. Ayay. Daghan na hinoon kagulanan. Daghan na hinoon problema. Amay pa'y walay salapi, pastor, kay wa pa kay problema. Dili pa ka mahiagom sa kagulanan. Tinuon maguna. Kano mahitabo man ang tao nga daghan na o doon na maabot niya nga kagulanan kung siya masapian. Unang-una kan imong batasan. Ang problema, wa pa kay kwarta, pati pagkatbatasan, awa, yun, kordoy kitas kalimutan. Samot. Kung mo na lamang kamay, may kwartahan ko, pastor niya, pati ko o batasan. Magkakaon pa ko, murag taong dato pa maigsoog si Lazaro. Nga even ang taong dato, bisag nakita si Lazaro, mga kaisunan, na nagkaon dito sa lamisa sa taong dato, wag yun. Muhatag bisag ukol na lamang humay. Illustrate mga ikson, ako sa kataong pobre mga ikson, nga mo si Lazaro, nakandoy nga matagag ang mumuhuwa ko tao sa kakaon, kaya daaboy mga dangan, mga iro. Tilapan pag-apiliyang saman, wapay klaro, hububan o tatos Lazaro atong panahon na. Hindi bang tao sa kalibutan mga ikson? Lisod, ispilingon. Gawas sa mga tao nakasabot sa minsay sa Diyos. Maura gina. Musugot tag sa dili tanan tao nga makasabot o makaagpas sa minsay sa Ginoo. Abat di man ni way hunong, way buas, way kaluya ang mga lagad sa Ginoo nga kanon nagsibya nining mao nga David alam sa kamatuoran, pagtudlo, pagmaymay sa tinuod nga pagpangalagan diya sa buhi nato nga Dios. Unsay giingon diri igsoon sa kapitulo 6 sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10, kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao, remember this,
may mga tao, you and I, appeal ni ini, wala exempted kung ikaw magpakamit, magpailalom sa mga butang sa kalibutan. Apan kung dili, to God be the glory, mahimuot nimo ang Ginoo. Wow! Ingon diri maigsoon kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mao tinubdan sa katanang kadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilahang minimitaw tungod sa kadako sa ilang tinguha, unsa man ang tinguha, that is ambisyon, pangandoy, tinguha nga madato, mapilyonaryo. Pero buluhaton sa Ginoo, daghang rason ikaw o ako ra ginasayon ana. Dili diya si pastor, si pastora, si sister, si brother ang imuhang gipasaligan, hinumdumi mataglitok nimo sa imong pinulungan, nagdala ng kahulugan. Ingon diri igsoon, may mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag na hinuon sa pagtuo. Kinsa di ay ang mahimulag sa pagtuo, katong magsigi una-una nga masapian, magkwantahan, hala kup-kup diri, kup-kup dito, wad-wad diri, wad-wad dito. Pero ang buluhaton sa Ginoo, ambot na lamang. Muingon lang ng mga kaigsunan ko sa Ginoo, onya ra na kay mahigugmaon bitaw ang Dios, makasabot ra na. Ikaw ray gauwat sa imong kaugalingon, pero base sa Biblia, perting pagkalayo base sa Biblia, dili ni ako ang pulong igsoon. Nagbase lang ko sa Biblia aron ikaw ug ako makahibalo sa minsay sa Ginoo, mga pinangga. Unsay giingon diri? Nahimulag na hinuon sa pagtuo o nahiagom sa daghang mga kagulanan. Awa na gumi salat. Kung ang mga tao dili mutuo sa atong sa minsay sa Ginoo base sa balang kasulatan, unya mahiagom mo sa kagulanan sa inyong gibuhat nga lasigi kogi wan-wan mga kaigsoon, ayaw bigbahay. Ayaw pa sumangil ang inyong pagkapurdoy mga kaigsunan sa inyong pagkugi. Kaya nagpahinumdumi kanunay pinaagi sa balang kasulatan. Ibin mga adunahan maigsoon, tanawa ra ko diri. Mo'y ingon diri sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17. Ingon diri ibin ang mga dato, ingon sab diri bersikulo 17. Ulang tao ko maigsoon sa 17. Ingon diri, pahimang nui ang mga dato nga dili mapahitason o dili magsalig sa bahandi na tanawa ra ko. Kay ang tao mabahandi anon magsalig man, magkwartahan, magsalig, labi nang makakita og kontra. Maingon man nga ay chotokil na tawana, oy chotokil. Wala na dayo tagaay na og 1 million, 2 million, unsa man dia millions ay sinako ni akong kwarta pati na. Wa kay ayo. Tanaw ra ko ng atong hiding. Kung ikaw nagdumot gani sa imuhang isig ka tao bisan mo claim ka pang Kristohanon, wala ka diha sa kahayag. Nagdumot ka lamang. Samot kung imo ng patyon, samot kung imo ng humutan ng patyon. Hello, Kristohanon ta, kita mo'y unang ihimlo sa katilingban. Kita maoy kahayag, dili kangit-ngit. Kaya kung magdumuta sa atong isig katawa, yun ta naas kang kahayag na aragihapotas kangit-ngit. Kisay nagtukan, Biblia, dili si pastor, dili si pastora. Biblia ang nagtukan. Ingon diri maigsoon, pahinumdumi ang mga dato nga dili sila mapahitason o dili magsalig sa bahandi. Kung dili sa Dios, kay ang bahandi dili makahatag o kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukot magahatag kanato sa tanan aron kita malipay. Wow! Nagpasabot ni ini nga mao nga mensahe. Wala ni ay ang tinuod nga kalipay sa pagkadato sa tao, kun dili ang tao kun madato
mapuno sa problema, mapuno sa kagubot, mahimulag diyas pagpangalagan, mahimulag diyas pagtuo, tungod kay gilumsan sa mga butang ni ining kalibutan na ang iyang kasing-kasing unaunag sa kabutan, o dili na yun na maablihan kay mamuligi manag imong walihan. Tinoo dili. Ibin sa simbahan mga igsoon mo nang daghan kay mga pastor, mga pastora, mahanlo mo wali na binag na imusimbang kwartahan mo ingon manaka. Ay di naman tatatawat ining kahit sa ikapulo. Sama nahadlo ka, nga mawan-an ka sa mga tao nga kwartahan. Wala ka mahadlok sa tag-iya sa kwarta nga gibiyar sa Dios, sa tao, sa katao nga nisimba sa simbahan. Hello, mga pastor, mga pastora, mga ebanghelista, naa pa ba ni ato ang gihimo, naa pa ba tayong kakulbla sa pagwali sa mensahe sa Ginoo? Kakitag tanan, mga tubang manggitag tanan, atubangan sa Dios. Obligasyon nato na pagwali sa kamaturan, kay ang kamaturan mo hatag nato kagawasan nga dili ta mahimong binilanggo dinhi sa kalihugan sa kalibutan. Salamat sa imuhang pagwat, Sir Bongki Panturas. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa inyong pagpadayon sa pagwat, sa pagpadayon sa pagsunod sa mga programa gikan nining mao nga dapit. Mao nga nining mao nga dapit maigsulwa ko lain ninyong madungog. Dili mga advertise sa palibot, dili mga advertise sa mga commercial, mga hit-hites na unsa pa diha, wala na mga igsoon. Wasap ta magdalag reliyong title ni ining mao nga dapit, kundili ang atong ginila mensahe ra Dios Ginoo. Wow, hinumdumi mga kaigsuonan, gipahinumduman tas Ginoo nga dili gyud ta ang hayang magsalig sa bahandi. Kung magsalig ani tas bahandi, mao nga ang mga tao, ang mga dato pahinumduman pinaagi sa mensahe sa Dios nga dili magsalig sa ilang pagkadato tanawa ra guna. Ingon diri pahimang nui ang mga dato nga dili mapahitason kay sagaran mag mga dato igsoon mga garpuso magod except sa mga dato nga wow. Nay mga dato magod mga kwartahan nga dili makapugong ganing pagtabang. Ano ni minsan si Ma'am Norberte yung transi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor, o God bless sa tanan. May buntag ka ni mo diha, Ma'am Norberte yung transi. Human sa itong programa ako nang ihatag sa ako nga dutir. Alam sa mga request awit makalangit, yan ang tingali itong gihanay. Unang ako sa kingnan nga, gihanay ng imuha nga i-great diha, aron dili ka magka lison-lison panahon nga ikaw na diri mo lingkod sa FM radio. O na nga yang nahimamat ang mga FM radio, ang mga DJ sa Sign FM sa Giolgan. O na nga nindot ang kinabuhi niya. Kung ikaw i-enjoy nimo ang pagpangalaga, wow, magkaato ka sa lugar nga wa nimo kaato kaya ni ato maigsoon sa wala pa ko nangalagad sa Dios, wagod ko kaadto anak ko sala ng giholgan, unsa nang plagatasanon, unsa nang patulina, unsay kalidad sa mga tao sa imong giatuan. Wagod ko kaadto ana mga alagad sa Ginoo nga nakailan nimo mga kaigsunan, nakapaambit usab sa mensahe sa Ginoo, ikaw sa makapaambit nila sa kasinatian. Kay ikaw ug ako maigsoon nagkalain-lain biya nga kasinatian kana bitaw nga kahimtang sa imuhang pagkatao pa. Giunsa ka pagbakos Ginoo, giunsa ka pagpanalangin sa Ginoo, giunsa sa Ginoo nga ikaw nagpadayon sa pagpangalagad hangtod karon. Wow. Kay hangtod karon maigsoon nga nangalagad ka, nagpasabot na nga dili ka makalimot sa pagkamaayos Ginoo. Mao ginay pinakadakong orasyon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwats, Brother Branomil Torres, sir. Maayong buntag sa mga Torres family. Sa tingali magtutulo ni din isa pong igsoon nga si Sir Torres. Although maka-igsoonan wala ko kayo
magbantay sa or makailan tanan nga mga magtutudlo dire sa Patricio Memorial High School. O doon na mo tay katugnanan ganini ang maigsoon. O na nga doon ay mga activities di sab ko mag-anha diha. 100% di ko kaana diha. Although doon ako'y mga panahon mga kaigsunan kay nining mao nga David nagatong obligasyon sa ikaw o ako matagusan na ko tayo obligasyon na mangayo lagi kong dispensa kutob sa atong mahimo uban ang tabang sa Ginoo atong himuon para sa kayuhan sa tibuok katawan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan o niya gipahinumduman igsoon ang tao kadi magsalig sa iyang pagkadato. Tanawa na gud ang asawang Lot. Aningon diha mga kaigsunan sa Genesis nga pagkalaglag sa Gomora ato ning pasahon Genesis las nga mga bersikulo maigsoon. Unsa ni hitabo sa asawa ni Lot? Kay sige man jud kadunggan nato maigsoon. Unsa man ay ang asawang Lot? Kanto sila maigsoon di atong mga panahon na kwartahan sab sila. Na sila kaptangan, na sila katigayunan, tingali nindot ilang balay, tingali doon na sila mga sakyanan nga mga karo, dili pareharon maigsoon ka mga sakyanan na may makina. Sa una ang makina maigsoon na muguyot kabayo man, tingali doon na sila mga kabayo kung sa padiha. Kaya doon na kay mga karo kaniyan to maigsoon, tartanilya kung sa padiha, ikaw mo'y dato. May kasagaran mga tao sa una, ibin si Ginoong Hesus maigsoon, magsigira magbaklay pagwali sa mensahe Ginoo. Unang karon nindot baya ang kahimtang man, mga pastor, mga pastora, nindot ang mga sakyanan ng uban, doon na mga Raptor, doon na mga Nissan, kung sa padiha. Pero kay gihatag man si Ginoo nila, ayaw pod ka sina igsoon nga. Wingon mo ka ay magpastor po ko aron komandanto, masulay magpastor. Kung imuhan ang una-una nga magpastor kag madato ka, digon ka magpahimong pastor. Apordoy na hinon kag samot. Ingon diri mga kaigsunan, kapitulo 19 bersikulo 26 sa Genesis, las nga bersikulo. Kay tinuod magunahimo magutong asin ang asawa ni Lot kay usabong musaan nga sige mapusig lingi-lingi. Anawi iligos mga butang. Kung ayaw lingi igsoon, panahon sa paghukom, ayaw kawilihan ng imong balay diha, ayaw kawilihan ng imong kwarta diha sinako, ayaw kawilihan ng imong mansyon, ayaw kawilihan na, mawili ka, hala sige, pabili ni sa kalibutan, kay tagtuban man eh. Matun pa diha sa ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 10. Lagtuban ni Maison. Ako sa ning basahon may kining ikaduhang Pedro at ning klaro kapitulo 3. Nya mo basahon ako ning kaning kinabuhi niya sa asawa ni Lot maigsoon nga imong asin. Ikaduhang Pedro. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10. Dire mga kaigsuonan. Noibi sugdon ako sa noibi. Ang Ginoo dili maglangan. Ginoo dili maglangan. Sa pagtuman sa iyang saad, sumala sa giuna-una sa uban, apan siya mapailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilahang mga sala. Ang problema manggon igsoon kung ang tao dili maghinulsol ug dili mobiya sa ilang mga sala kay mawili lang iskabtangan. Hello, also may nahitabo sa asawa ni Lot, diba nawili siya? Naluwas siya ni ato nga paghukom dito sa lugar nga diin sila nagpuyo. Wa siya kaikiyas oy. Mauman ko ni pangutana, kung mubiya ba ang tao sa pagkadautan, mubiya ba sa ilang mga sala? Sa unahan, sa Jis, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, ni anang adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog tanawa ra ko na. Asa man maingon ang imong paningkamutan, ang imong gikubkob sa Sabado Domingo, magpulos dili oy.
wa magani nagpulos ang pagkaadunahan ni Lot nga itong mga panahona nga sa pagsunog dito sa sunog Gomora igsoon o niya lagi kay nawili ag asawa ning lingi, 1 lingi lang may igsunuan, di man iral ko na 1 lingi lang. Wala nag-ingon ang Biblia o kapila ning lingi ag asawa, 1 lingi lang, only 1. Grabe. Tanawa lang kung si iba kapila di isa ning kaon sa mansanas aron siya magpakasala, kasana sa ning kaon, goodbye. O nang alampingan biyang atong kinabuhi mga Kristohanon, paminaw nimo nga naay tentasyon likay, paminaw nimo mga kaigsunan mo lain naman asipat ayaw ingon mo igsoon naabitaw Ginoo pastor mapasayloon biya ngano matintal magod ang tao kay di man mo likay, di man mo lihay, di man mo talikod, pasigla na siya. Panahitan na ikso. Tanaw na ko diri ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahuno ug ang mga butang musilaog ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga ani-ani ini. Nya magpabilin ka, magpabilin ko edi ko oy. Ang pangutana may igsoon unsaon nato paghimo unsa may angay natong buhaton aron ta dili mawilis mga butang. Unahon na to ang mga butang para sa Ginoo. Magbisita para sa Ginoo mga butang, dilis mga butang sa kalibutan. Kay mawili magid ka murag kag asawa ni Lot. Ako kinirong pasahon may sulas nga mga bersikulo. Ano na mensahe si Pastor Emigene Candelario from Bacoor, Cavite City. Good morning Pastor og sa tanan nga mga pinanggang viewers o mga listener sa Shine FM 95.3. Ang Ginoo padayon nga mag-uban o magapanalangin ka nato tanan. Wow. Muna nga ang imuhang mga kauban diri sa kooperatiba wag kagsuna ko sa Ginoo. Namimiss na. Tinuod maguna. Kaya mamingahon di apon mga kaigsunan oldo. Daghan mang naminaw sa Shine FM mga kaigsunan nga diha ta sa dapit sa kagwe maigsoon patod pa sa atong information nga naglanog-lanog ang Shine FM even diha sa banal. Usa pa ko nakabalo mga kaigsunan nga duna po tay naminaw diha karon sa banal diha sa mainit sa kagwe ug asa pa na diha mga kaigsunan pwede lang gyud mo makabanlag mga mensahe diha sa tanan nga mga Masida family ug sa tanan nga mga Buakas family o sa tanan nga mga pamilya diha kadiin nga naminaw kanunay sa sayong kadlawon igsoon nga naglanog-lanog ang FM radio naglanog-lanog sa inyong makasing-kasing o mga dughan diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Ibig gani mga kaigsunan diha sa unahan sa kabagahan. Salamat sa Ginoo. Awat ko magtuo mga kaigsunan nga duna pay mga tao, duna pay mga panimalay nga kanunay excited nga maminaw sa mensahe sa Dios. Una nga puhon, igsoon puhon lang, dili ta maniguro. Mapagmusgan pa nato gamay nga dili ta gulaw sa requirement sa NTC. O niya mapanindutan pa nato ang performance nining mao nga mga gadget o pagkahimanan nining mao nga damit. Wow! I-provide magina sa Ginoo. Siyempre, dili biya para sa imong kaugalingon ang imong paningkamot para sa kaayuhan sa tanan. Daghan pang mga tao magkaigsunan nga nangandoy mayong ta pastor ug moabot diri ibin ang palaybay. Doon na tayo mga kaila diha may tag moabot diri brother, sister, bro, pastor kay maminaw mi sa FM radio. Wow! Ang inyong paminaw dili FM radio kun dili mensahe Ginoo kay pinaagi sa FM radio mensahe Ginoo ang kanunay gidiskurso. Salamat sa Ginoo. Ako ning basahon diri sa Genesis Kapitulo 19, versikulo 26. Last nga mga versikulo. Ningon diri mga kaigsunan.
Ingon diri makaigsuonan, naguluhan kini sugdo nako ni 23 ang pagkalaglag sa Sodoma o Gomora. Wala kabalo tingali ani maigsoon kung giun sa paglaglag ang Sodoma o Gomora. O kinsay nakaikyas, o kinsay nabilin. Ato ni basahon, basa, ingon diri igsoon. Sa pagkasubang sa adlaw sa niabot na si Lot sa Sor, kipaulanan sa Ginoo o nagsigang asupre ang Sodoma o Gomora. Sa tupa, duha ka lugar ang gitawag og Sodoma o Gomora. Kilaglag sa Ginoo kining mga siyudara ug ang tibuok walog lakip ang tanang mga tawo. Wala pa'y gaingon ang Biblia na inakaikyas ato gawas ni Lot, tanang tao, sa mga siyudad o mga tanong ni adtong dapita. 26, apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya, minglingi og nahimo siyang haligi sa asin. Sa tupa nga naglakaw silang Lot o ang iyang asawa na ulahi, naguna si Lot. Naguna-una ang asawa sa mga kaptangan kay nawili lagi nga masunog nahimo na hinuon siyang asin na musugot ta mahisama tang Lot, mahisama ta sa asawa ni Lot, o musugot ta nga mahisama kang Lot. Ana na igsoon. Kay kung musugot ta sa mahisama tang Lot, di magsakripisyo ta, mag-antos ta. Mutuman ta sa isugos Ginoo. Nagtuman ba si Lot? Nagtuman igsoon. Nagwa ba siya mutuman? Laglag po siyang apil. Hello. Mauman ay gusto sa Diyos. Mauman ay iyang ikalipay ang pagtuman. Hinumdumi, kung nahigugma kamuka na ko, tumanan akong mga suwan. 14, 15. Salamat sa Ginoo sa iyong pagkikuban sa kilitan atong oras sa iyong taas naman, Maigsoon. Pag-abot ta igsoon, labing kamahanan og silimbahon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa iyong pagkikuban o pagpantay sa matakusan namo kamagtinaboy. Labaw sa tanan karon na minaw sa Side FM o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Dungog o himaya nga nalagyod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus. Ang tanan magaingon. Amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kane Ryan Makasaol, aniya na usab ang inyong ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga slugon sa pulong sa Ginoo. Ang kanunay nagapaambit sa matakusan nato kamaginawi. Pastor Safri Candelario, manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Ikan na orasa alas 6 na sa kabuntagon. Although mga kaigsunan, mabuli na ko diri ang atong DJ Jen Candelario mga kaigsunan alang sa mga greetings o mga request awit makalangit. Although mga kaigsunan sa mga viewer maulang yapon ang iyang account kay iyang pagagamiton kay doon na by 1 month o sa siya makagamit sa iyang account. So kining Facebook mga kaigsunan mao gyud magbuot. Di ko kakabuot mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo, may buntag, may pagsikay-sikay. God bless everyone. Padayon ta mga kaigsunan sa ato ang programa ining David sa Kabuntagon.